Gutom man. Kadumdum ka kahadapit kan anan diri bay? Ha? Kadumdum ay. Tala ko yogi ko. Asa man? Basta ko yogi ko. Sige. Kung nanggita ka kan anan, asa man? Kanang barato lang og di ka mahayan. Come on, come on. Diri sa pagkadian, pangitaan lang payag barbecuehan. Let's go, let's go. Ali na nga sa payag, mga unta may limit din sa payag. Tala na, ali na nga sa payag, magpakabusog nagtaman din sa payag. Kung nangita kag barbecuehan, kanang baratog dili ka mahayan. Lami nga pagkatimpla, swak sa panlasa, di ka maguulog mahurot imuhang kwarta. Kay ilang pagkaon dili mahal, ilahang mga display puro ni halal. Naapoy balbakwa nga perti lamia, sa kainit sa sabaw wag tang imong kaluya. Busa kung gigutom ka nya imuhang kwarta, perti rang gamaya. Okay ra kay na ayaw ka balaka, kaysa payag bigo 50 busog na ka. Musa ay paglangan aron imong matambalan, kagutom nga gibati emosyon makuwasan. Busa order na diha usa ka mahutdan, dagan ra bang galing di nya ka mabinlan. Nanggita ka kan anan, asa man? Kanang barato lang og di ka mahayan. Come on, come on. Diri sa pagkadian, pangitaan lang payag nga barbecuehan. Let's go, let's go. Ali na nga sa payag, mga unta may limit din sa payag. Tala na, ali na nga sa payag, magpakabusog nagtaman din sa payag. Hindi sa payag daghan kag kapilian, parte sa manok nga grabe kalamian. Isaw, isols, kinog backbone, naapoy unod atay og batikulon, naapoy wings og lapad nga paa. Sa hiwa palang daan gutumo na ka, makapanlad o kas kalami. Busa sudlin na ng imong tiyan nga gatibe. O sige na, linyahin na, pamili na diha aron maluto na. Pangita naglugar nga imuhang kaplastaran, pero mas the best mukaon kung nakay kauban. Kay dinhi sa payag libre ang sabaw, kung makulangan kasos ay kaulaw. Panampit lang sa mga tindero, kay andam kang serbisyuhan sa imong gusto. Nanggita ka kan anan, asa man? Kanang barato lang og di ka mahayan. Come on, come on. Diri sa pagkadian, pangitaan lang payag nga barbecuehan. Let's go, let's go. Ali na nga sa payag, mga unta may limit din sa payag. Tala na, ali na nga sa payag, magpakabusog nagtaman din sa payag. Dini sa payag it feels like home, mura pag imong balay you can feel like home. Pwede ka magkutsara, pwede po maghinamot, dipindi na nimog aha ka mahimuot. Basta ay lang og kalimot, pay as you order. Aron way bikil bayad daan sa cashier, para tuloy-tuloy ang imuhang kaon. Kay og mabusog wala na kay huna-hunaon. Kung na ay okasyon o di ka ha selebrasyon, pwede ra kaayo diri ipahigayon. Dadaang pamilya dinhi mo pangaon, magpabusdik tas tiyan. Kaunta man sa ginhawa sige lang, ayaw limiti ang kagutom kaon lang. Kay dinhi sa payag di ka maalang-alang. Nanggita ka kan anan, asa man? Kanang barato lang og di ka mahayan. Come on, come on. Diri sa pagkadian, pangitaan lang payag nga barbecuehan. Let's go, let's go. Ali na nga sa payag, mga unta may limit din sa payag. Tala na, ali na nga sa payag, magpakabusog nagtaman din sa payag. Di ka angay mag-uol kung di ka taga-dire, kay ang payag ni gutulo ka branches ne. Diris pagadian dali rang matultulan, ipangutan na lakas ang payag na himutang. Kay ang payag nga main branch naa sa plaza, naapoy San Pedro o sa Tiguma. Dali ra kay dumdumon kay daplin ragdalan, basta na ay gaason maunay di mailhan. Nanggita ka kan anan, asa man? Kanang barato lang og di ka mahayan. Come on, come on. Diri sa pagkadian, pangitaan lang payag nga barbecuehan. Let's go, let's go. Ali na nga sa payag, mga unta may limit din sa payag. Tala na, ali na nga sa payag, magpakabusog nagtaman
Windar Production, Rhymers of the South. Yeah.